auntie. Time check, it's 5:45 in the morning. And the sun is shining. So, naglakaw-lakaw ko din rin. Mga na mo ang gipuitan. Sayo ko natulog kagabi. So, anong sayo ko nakamata. Can you hear the birds? Can you hear the drums, Fernando? So, ay, baktas, tanong kay presko kang hangin. Oh, hangin. Presko kayo ang order nga side. So, good morning mga auntie. Nangadlaw jud ko gawas no. Oy, it's not that cold today. Dili siya nga nakatugnaw jud. Sorry na lang gid akong wahilamos nga now. But the sun is rising. So, rise and shine. Hindot kayo no? Yung langgam ba? Dapat naglibog ko no kung ako baning iisa lang ang video or akong i-part 1 o part 2. Naglibog ang artista mga ante. Maong libog jud ko. Saan ba na akong video no? Gabi nagsauna pa may kagabi niya. Bubble bath. Mugira man jud dato siya eh. Pero nag-bubble bath may kagabi no. Unya. So drama akong uncle no, nagpasuko-suko siya. Kay ngano kunong muundang ko. Asya. Ano to? Oh my gosh, daghan kayong deer. Dili niyo makita ang layo-layo. Kanang ana siya nga 5 mura ako no kung 5 minutes tulog ko no. 5 minutes ang uwi ra po yung 5 minutes no. Nya kabaw mo nagbubble bath may mga kuan na siguro to. Magduha na ka oras no. Nya uwi jud pud kayo si uncle. Ha? Sama na. Ngana. Ha? 5 minutes ra. Mura siya kanang usahay ba na asip murag pagkatralala no. Mura siya bata baka nang mag-complain dayon na siya mura jud kurek ang buang. Sko abog na ko eh. So, oh my God. Ang deer sa gyud no ni tabok jud sa tubig oy. Pero shit. Sabi agi pakita ta mo. Na, gitry na ko no. Zoom in oy. Jug ko kitag zoom in oy. So, inana ra no. Dinhi ra ko magchika-chika ra ko. Chika-chika ra ko dinhi no. Kay lami jud kayo kung pamati diri nga lugar jud nga kuan oy. Kasi hilong kayo siya oh. Oh shit. Asin hilom kayo siya. Naami mga silingan no, pero kay winter man karong panahon na, kuan siya. Unsa layo ang silingan ba? Kuan siya ang silingan na mo kanang unsa na, tugnaw man. Ang silingan na mo, kuan na jud siya. Kanang katong tuag jud sa layo kay wala pa may kuan, wala pa may summer, so most of the time no ang mga tao diri manganhi dinhi sa summer house kanang summer no kay summer galing pa nga sa house no, so winter man karon ano mga wakwak eh. So winter man karon no wala sila winter house. So mo na kamera ang naa dinhi no sa layo-layo siya gamay sa mga kiguhon nga yan no mga kagaw. So presko kayong hangin na rin mga anti-promise pa. Ay, nag-live ko gahapon no, high blood ko gahapon no. Nag-live ko gahapon ayun niya. Pistik ayo no. 1 hour ka ayo niya. Luoy kay mga amti nga nagtambay dito sa akong live no kay patay gyud din tawo ni Lolo oy. Kay murag feeling niya kay ay nagkuan, nag-type og kuan. Kigwa.
So, patayin niya, no? Visit kayo. May patasan ni Lolo, eh. So, kayo ko. Lami kayo akong pamati, eh. Daghan dyan kay dear, mga auntie. Galing lang kay inyong mga mata dira nga side kay kuan. Dili siya makita, no? Kay, oh, layo pa dyan siya, no? Gikan diri, ah. Daghan kayo wild deer, diri. Basta di pagkaanan ako sa camera ba niya na anong tiger. Kung mag tiger diri, no? Pero, tara dyan siguro itong Africa itong mga tiger, oy. Hala ka, beautiful sa bolak. Dali, baktas ta diri ang side kaya rin. Picture ta. Awa ha. Oh, see, nag-bloom na siya. Ay, hindi man ninyo masi, no? What's that? Very good. Klaro ninyo. Hasta na yung klaro ha, no? Dulit na dyan ba? Oh. So? Ano man yung morning cherry blossom siguro, no? Cherry blossom siguro na siya nga Americana, oy. Wala, nagyaw-yaw dyan ko nun yung mga 8 minutes na dyan akong yaw-yaw, oh. Nya. Magkapuliki na po na yun kung ano niya og edit, no? Very good ba kayo ko tanan dyan. Ako na yung pinaka-very good sa tarang very good. Pero, dili dyan, as in pa. Mag-try dyan ko karon og. Mag-try ko og kuan. Ano na? Mag-try ko og kanang vlog og utro kay ngano. Lami to kay mo tan-aw og kanang mga handumanan sa usa ka awit bitaw katong mga sa unang panahon. Kay lami kayo siya ay unya. Kay nagtinapulan man ko, no. Daghan kayo mi og kanang laag ni Uncle diri sa Denmark ra bitaw, tuyok-tuyok ra diri sa Denmark karong whole winter. Wa jud ko'y vlog uy. Kay pinapul akong giti jud. So wala na mugna akong kamot jud, promise. Ay sabi man nabla ko, no. Humana undangon na ni nato mga auntie, no. Unya na pug taod-taod. Hello mga auntie. Mga hoy mino kay maghaling. So. Mga hoy si Uncle. Uncle. Hi, bebe. Bebe. Hi, baby. Do you love me? I love you very much. Okay. I will get some woods now. Yeah. Bell. Oh. Mao ni ang mga kalaki diri sa kalasangan mga auntie, no? Only the dry ones, yeah? Yeah. Sa. Tura among halinganan na do, tura. Wait, babe, there's a spider here. Take I it. saved it. I knocked it in the ground. Yay. We made fire already. And the house is just right there. Pooh. I'm so happy. It's a bit windy, it's a bit cold, but it's fine. You turned on the sauna. What? You turned on the sauna. They will go? I will go sometime, I think, but he just told me he turned it on. Ay, Uma is crying so much. Yay! Daghan kayong mga star, auntie, oh. As in, jud grabe pa no kayong langit og star, no? It's big enough for now, right? Yeah. Ah, na ako'y light sa akong ulo. Hadlo kay kog naong. Nihangyo na jud kong uncle no maghimo lagi taghaling tabagpuan. Palayo. Kay, sugod pag-abot na diri na mao na gid akong hangyo no maghaling-haling ni. Nya busy ko ayo syug trabaho. Oh. Whoa, did you see? What? There was like a little fire pass. Timber? Yeah. That's the ones I'm nervous about. You cannot hold fire. That's the ones I'm nervous about. But it is not summer. No, but still you have to be safe, be sure, because all of that wood here is so dry. Go pa kayo kung atero. Oh. It looks so good in this one, baby. Oh. Oh. Uy! Nindot kayo. Good morning mga auntie. Igawas kong uncle, no?
Kita siyang gilain. Mag-grocery ni. Sun is shining, but it's cold. Yeah, I know. So, iya ko na lang ito grocery, no? Aircon. Aircon. Aircon there from the outside. So, You hear that sound? yeah. You hear that's the pheasant. Ah, really? Yeah. Is that a chicken? No. Okay. Nindot kayo dire mga auntie, no? Pakita na ko ilang mga balay, ha? Ano siya mga auntie, oh. Cute. Wow! Hala, kanindot. I look... Yeah, nindot a bit so nice. Kanindot. Nindot. Kanindot. Yeah. What is that? Kanindot. It's nice. Huh? Kanindot, yeah. Kanindot. Okay, say it again. Pakulata kanindot. Nindot pakulata ka? No, pakulata kanindot. Buang na. Buang nindot. Buang. Uy, lasang kayo dari mga auntie, oh. You go now. Tugnaw kaayo, eh. Disig na aysan, no? Tugnaw dyan siya. Kana bitong tugnaw nga mamaak ba? Lasang kayo siya, no? Isa ra dyan ako nakita ang tao diri, no? Tuwara, oh. Layo kayo. Well, baby, I need to pee. So Come what na. should we do? Nothing. Bother me with it. Because I just want to say I need to pee. You should have done it before we go. I could smell some dog pee. Yum yum. Yeah. I can wait. Some nice houses here. Yo. And look at that house. Oh yeah. So mga unta mga auntie, no? Na ako diri sa among gawas nagtambay karon. And mag-work si uncle dito sa suod. So, nagdadi kong habol diri ang aside. Nagdadi kong habol, no? Bukaon ko diri sa gawas. Kaya naiwakwak sa musunod na balay. So, mga unta mga auntie. It's already 2:40. And ikan may after naman na grocery kuan na uli namin, no, ni uncle. So magtrabaho siya for 2 hours more and then we can already drive somewhere. I think mga dumi karon og lighthouse. So yes. Yun na. Haling ta, no? Haling. Hindi kaya. Wow. Ba? Okay. Nangahoy. Hoy ta, no? Mangahoy ta. Ja. Nej, får se vad det är något jag får med på. Så kan man rätt i vad för att faktiskt. Nakoy assistant, no? Mangahoy mi. Come, Mama. Can we go down there or down here, right? Down here? Okay, so come. Wah. Mangahoy mi sa akong assistant, oh. Can you say hi, Oma? Hi. Okay. Tja. Kan du fortelle hvad skal vi lave nu? Kan du fortelle hvad vi laver nu? Ja, og vi laver. Var det hyggeligt? Ja. Og vi var i sommerhus. Ja. Vi var i sommerhus. Og Hvad har du gjort? lege. Ja, det leger at spise og slå en prut. Og han slår en prut. Baktas lagi diri sa. Ja. Wow. Slår du en stor prut. Ikke? Baktas lagi diri sa lasang, no? Kat-kat mga kahoy mga auntie, no? Pas pa, Oma! Pas pa!
Suya siyang bata no kay di siya kakat-kat. Club. Dut kayo siya diri oy. Tugnaw pa siya no. Pero lami na hapon siya. Pero tayo kayo all the way. Naghan kayo ko ano, pato. Ang kagig pato diri mo, ora gini ako ika-offer ninyo mga auntie no. Patong gagmay. Pero kita mo sa pato. Naghaling mi no, baho na kay kog aso pero lami kayo, relax ra ba. Ja, og dine tomater. Så. Er der andet, du gerne vil have? Slik. Slik? Ja. Mere slik? Ja. Det bliver 10 kroner mere. Tak. Sådan, hej hej, farvel. Nej, vi skal tage 1, 2, 3, nu. Det er vintervennen, okay? Okay? Det er kun mig. Nej. Dig og mig. Okay? 1, 2, 3. No! Yeah! Wow! Det så jeg jo bare. Yes!